Nailhan na ang 8 sa napulo ka mga New People's Army nga namatay sa engkwentro tali kasundaluhan sa Malaybalay City, Bukidnon atol sa adlaw sa Pasko. 4 ka mga lider sa rebuilding grupo lakip sa mga namatay sa maong engkwentro. Ani ang report. Gikumpirma sa 4th Infantry Division Philippine Army nga nailhan na ang 8 sa napulo ka mga miyembro sa New People's Army nga napatay sa engkwentro sa Malaybalay City sa Bukidnon niadtong adlaw sa Kapaskuhan. Lakip sa mga napatay ang 4 ka mga lider o adunay katungdanan sa rebuilding grupo. Gilangkuban kini ni Beverly Sinunta alias Ayang, Secretary sa Sub-Regional Committee 2, iyang bana nga si Alfredo Banawan alias Alab, Deputy Secretary, ug ilang anak nga si Chenchen Banawan alias Pau ug Chinchin. 15 mga residente sa sitio Trukat, Barangay Kawayan, Quezon, Bukidnon. Patay sab sa engkwentro si alias Sab-a Umuloy, 15 giila nga Vice Commanding Officer sa Sub-Regional Centro de Gravidad, SRC2, North Central Mindanao Regional Committee. Residente kini sa Talaingo, Davao del Norte. Ang ubang namatay giila nga sila Louie Bada alias Louie, Bebot Sulinay alias Ligid, Benita Singaman alias Pining, ug Aurelio Gonzales alias Alvin. The identification of said cadavers was based from the data profile po natin, confirmed ng mga former rebels, and of course, in-identify din sila ng mga families na nagka-claim doon sa mga bangkay where kung saan na i-transport natin na funeraria noong 27 yesterday. Kainomduman nga pasado alas 3 sa kadlawon niadtong December 25 nahitabo ang sagunson nga engkwentro tali kasundaluhan og NPA sa nagkadayang barangay sa Malaybalay City, Bukidnon. Milungtad ang engkwentro og sobra usa ka oras diin napalgan ang patayng lawas sa mga NPA atol sa clearing operation sa kasundaluhan. Na-recover sab sa kasundaluhan ang mga gamit ingon man armas nga gamit sa mga napatayng NPA. Nakumpirma na sab sa kasundaluhan kung ano nagtapok ang grupo sa nahitabuan sa encounter site. The said group is consolidating because of the supposed celebration of anniversary, and at the same time there was an information prior to this incident na they are planning to conduct atrocities. Sa karon, ginaatiman na matud pa sa kasundaluhan uban ng Malaybalay City LGU ang pagpahiluna sa patayng lawas sa mga NPA. Padayon ang panawagan sa kasundaluhan ngadto sa mga nahibiling miyembro sa NPA nga motahan na ug mobalik sa sabakan sa gobyerno. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.